Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Unsa? Unya ang duha nimo ka pasahero. Ambot ato ni ay. Unsay ambot? Tanaw ko sa buto bayat. Ako sa nagibiyan. Unsa? Kaya naman bayet. Ako po gano. Doon na ba yung ka lalaki nga. Mga almado nga. Di ko konta mo og nagpabuto. Unsa? Sure ba? Sir kay ko. Salamat lagi ko bayat ka. Nagyan pa kong truck ni karga. Og takasakay ko. Mau labot ko sa tong dapit bayat. Ako na lang patyaguna. Usa! Wala ka mawili si mong kinabuhi! Unsa pa ba akong kawilihan nga usamang ko ka-traidor? Iyay! Ganahan ang mamatay ay. Aron mahayahay na. Unsa mahayahay ba, oy? Namuto nga mangyapon ko. Napalitok ng utok ni mo. Taka magkaisulti niya. Dili ni patsaka ang ako Mao na tinuod. Kung mamatay si Basilia, muto nga pagyapon ko. Ay, nawag ka ba eh. Libog nga mong kutaw ni mong kuwana ka na basilihan. Eh, kilibog naman mong daan. Libog mong daan, mga manoy. Si Manoy! Baya, asa nga nagtago ang duha ay? Pito. Huwag ka tumisaka sa mga dagkong punuan sa kahoy. Mau. Sige. Kat. Anang dakong kahoy, boss? Usa, ikaw lang. Kita na siya dako kong tiyan. Maglisod, mga kong kat sa usa kahak-hak sa lube. Bugat naman tao ni nga akong lawas, boss. May man ka, kay daot ka man, ikaw lang sa kagod. Ayaw lang ko. Ricarding. Nakatultol ka mga asbay itong habal-habal driver nga may gisakyan nila ni Obre o Agapito. Ay, katultol kayo ko, sir. Oy, tultol. Kung mao ka na, mga tuta. Mauban ko, Rinaldo. Sige. Kana mo, Ricarding. Carmela, Ano niya ako? bili lang ka. Bilin lang ka, ma. Sige lang ko, bilin. Ma, dinilang ka. Aron kung maabot man ganit sila sa Agapito ug Obre, makasulti ka nila kung hain mi. Okay, ay sige na lang. Panglagaw na lang mo. Sige, tara ka mo. Yan ako sa taas na kong kahoy. Wamag ko kita nila kung nasa silang tago. Ito! Boss! O ba? Misi Willie mong... Usa? Pagpataro niya? Naiduha ka bula-bula, boss, ni si Will. Diyan lang ka, boss, diyan lang ka. Oh. Ay, kay Dristas, ay, magkaduka. Tugtog lang sa diha. Aron kung mahinanok na ka, matagak ka subos. Uy, baya. Buwan na ka niya, Basilia. Wa pa taon. Toroy bayat. Pabigyan ako patay lawas na lang ko. Maulit sa amo. Kay unsa man giday ang nahitabo, ha? Kisa sa bayat. Wapo siya. Ay, mo na amahan na itong Agapito. Usa? Ay, hala. Murag lahir, ha? O kala siya mo ng mama ni Agapito. Uy, hala. Ganong lahir naman naglagbay sa pere sa Agapito. Uy, sinagop na siya. Dili. Amo yung anak si Agapito. Mahimo pag ipadayon ang pagsugilo na mo sa nahitabo? Nalala, sige. Pero alita ni sabog lantay sa gawas, ha? Aron, dili magkabati ang among anak kay sensitive kayo siya. Sige, tara. Tara mo, sir, ma'am. Ato ta sa lantay sa gawas mag-istorya. Agapito. Nasa usa ka dakong kahoy ni sa kasibos. Ug dili siya makakita nato ning atong gitaguan. Mangita tagpaagi nga. Makapalayo ta din eh. Ngita ta pero di pa ta makagawas ning atong gitaguan. Kay lisod pa ang sitwasyon. Hala, may nakita ko pito.
Ayaw paghilak. Nga tong anak, Rinaldo. Ngano siya pa man ang imong gihatagan sa USB? Sorry, Carmela. Misalig mo kung kuni agapito, pero wa ko magdahom nga. Ingon ini ba di ay ang resulta nga. Kana USB ko no. Bato hinungdan kanong gigukon bis duha ka lalaki nga nagsakay mo ng motor. Pero doon na sila kuyo nga tiguangon nga babae. Aw, tinigit tiguangon. Tiguwagi siya. Kinsa maka? Oh, taypa. Kilitok matunggan sa tiguwag babae. Kaliyan sa... Ay, husto! Inomdom lang ko! Basilia! Basilia? Basilia? Unsay nakita ni mo diya stars, boss? Hey, nainindot kay Bio Picto. Ay, gago. Unsay biyo? Bio ko na ron mag-picture-picture ko. Kanik-taniyot sa kay mag-selfie ko. Ah, Instagramable diha, boss. Miss, ay, bayani mo, boss, kanaong diha. Mura man taguay gipangita ina, ay. Gitawagan na mo ang ilang mga cellphone pero muring ni. Unya, mapahong lang po dayon. Na-signal ba? Pero naginutol ba? Timing ba? Usa itong buhaton ini, Ricarding. Ay, magpatabang ta sa mga kapulisan ng dapita, sir. O, unsa man, may kaila ka ba? Bisag wat nagkaila, sir. Matabang ng mga pulis, oy. Sige, dili ta magdugay. Mga to dayon ta. Unya mga itagtabang nila aron makita na to ang among anak. Ingon man ang pangasawon niya nga si Aubrey. Oh, obre ma'am, katong gwapa nga babae? Oh, Oh, uya beto silang duha. Di man halata. Ikaw ba, bayet? Mugawa silang imong negative comments, ha? Ayaw na, bayet! Ubre, murag nagduka sila si Bus ug si Picto. Nakita din mo sila agapito? Oh, Sinang Basilia? aw. Oy, naghigda. Natug na. Hinaya imong tingog. Oo niya. Ngita tagi gayon. Maghigda na ganing duha. Kalalaki, aw. Kita po. Maningkamot nga maluwas ta. Asa man ta paingon? Ngalayo naman ta ini. Balik ta sa agi. Aron makapangayo tagtabang. Boss, ahak ba yan na-freeze naman tingali ang mantika sa kong lawas. Pero te naman do ka, oy. Ay, ako po na. Dito pa ko taas, punuan sa kong kahoy, at perte na akong daka. Kusog ang hangin dito sa babaw. Giunan tas tiguang natong na. Kung bata-bata pa ng bayhanahayan, makuha na natong duha Picto. Ha? Kuha oy. Ha? Aw, kuha yun. Kuha yun. Thank you, eh. Thank you kayo mga sir, ha? Thank you, eh. Sir, salamat. Manginaot ni nga inyong makita sila sa agapito ug obre sa inyong pag-adto sa mong dapit. salamat gid kayo ninyo, sir, ha? May mga numbers pa mo na mo. Bisag asa lang numero, ha, sir, ha? May kontakan ninyo, ha? Salamat. Thank you, eh. Mura biyag tabay ang mga baba. Kanawa? Pulos abli. Ang lungag. Maghinay lang takawas ining ato kitaguan na kapito. Sige. Hinahinay lang yun taan ni. Hinahinay lang kita. Lord, luwas sa intahon mi. Kupot sa kong kamot, dobre. O agapito. Asa mo? Nagtuo mo, nga wa ko makakita ninyo. Agapito, nakakita siya na to. Unsa? Mura siya dunay mata sa luyo nga. Nagtalikod mo na siya. Unsa may itong buhato na agapito? Unsa? Unsa pa? Managantang ayo, bre! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!